Usa sa mga pressing issues karon sa mga kabatan-on kaning mental health. Yes po. Unsay imong coping mechanism? Coping mechanism nako po kay kuan jud ko po naagi na kog mga episodes akong life na maskin ako pag eskwela dili na ko ganan buhaton because of some issues bitaw nga kanang sa akong palibot, Pressures? oh yes, kana gid po mura bag need na ko mo conform sa mga storya sa tawo nga dapat ingani ka Josephine dili kay ngani. But at the end of the day mura bag I am the captain of my own ship. And Correct. bahala pag unsa nga voyage akong kwaon paaha ko padulong aha ko mo sail kay ako gyapon at the end of the day ako gihapon ang masunod. So murag ako when things get hard gid kay step back look at the kanang tan-away mong surrounding. You are here, you are healthy, makadungog ka, makakita ka, maka-feel kag emotion. So meaning you are good. You are good. You are normal. Yes, you are normal, and then tarong ka on how you deal with problems. So dapat hunahunaon nimo nga maski pag unsa kalisod ang butang, once you are here gatindog ka, normal ka, makaya nimo na. Dili ka, tas with the help of my family, akong family grabe gud ka supportive po kay kanang usahay kay mo-call man ko nila maghilak. Magtanaw ra gid mi sa camera. Naman ka. Anong gahilak man ka? Yung Okay. Wala lagi. Wala. Dili ka ila ko nimo nag-unsa ka na. Yeah. Kaya murag makita na nimo nga strong makita na ko strong imong personality. Mao na ilang itanaw sa ko pud po nga kay independent pagugay ko tanawon. Mura bag pero mo kay igsuon if you don't Duhara po. Duhara ikaw ang recognition day sa akong brother. So congratulations Kevin Regalado kay Asa siya? Sa Zamboanga del Sur National High School. High school pa. You are the eldest di ay. Oh, yes, congratulations Kevin. Proud sad kay ko ana niya po kay ko ana siya naga-play siya basketball sa Jules Basketball and then kanang because of his kanang dedication skills niya kauban siyang mga kauban sa basketball kay kato na siya Boracay, Aklan, para magdula. Then nakato siya diri sa Bukidnon, sa Valencia katong Milko. So proud kay ko na niya kay ma-juggle gyud niya ang basketball and iya ang ACADS. So nya dungan day siya sa CMU nga University Awards and Recognition karon. Yes, karon pod adlaw. Sige. Anyway, wala na tay time, Fin. Pasensya gyud kaayo. Although daghan pag ginunta tag chikahan Fin no siguro some other time basin di ay oo tawag-tawagon natin ka din Fin wala namang gyud mi oras pasensya kaayo no Ma'am Eleanor Sir Lindo salamat for watching. We will be posting another videos mga usani ka ng snippets sa amo ang interview sa ako ang page later. So, wala na makita igong oras ko ana lang Fin words of encouragement sa mga nursing students kay I know for sure they are also struggling. Yes po. Unsa imong mga words of encouragement nga mulahutay dapat sila sa nursing? Kani nga mga words of encouragement po gikan na po ni sa mga seniors namo. Ang ako jung na remember gyud kay no matter unsa siya kalisod, unsa siya ka frustrating, unsa siya ka mind breaking, as long as kabalo ka mo pray lang gyud daw. Pray, i-assume nimo nga nurse na ka, everything will be fine. Dapat hunahunaon nato nga we are here for a purpose kay kaning mag-nursing ta it is a calling. Dili ni siya gusto nimo nga mag-nursing ko kay aesthetic ito naawon sa TikTok ganan ko kay naka-uniform. I like that term. Kanang naka-uniform ka nga white, naka-ban ka no. It is the call to serve other people. Kanang imagine na lang yourself nga kanang you are the hope of someone bitaw nga sila'y makamata pa sila ugma. Yeah. Tapos with the prayer kay murag powerful na kay ka nga you are someone's hero. Hunahunahon nato nga kanitanan ang ato ang kalisod karon kay sa fist ni sa atong mga kulang atong na feel sa atong self kay atong mga pasyente pohon kay magpasalamat sa imoa. Thank you so much kay imo kong gitabangan nga matarong nga kanang ma-okay akong health. So kana lang kay at the end of the day, we're all humans. Atong kailangan lang kay as a little push, a little uplift, and everything will be fine. So padayon lang kita, bahalag kapoy kaayo, kay magbunga ra gyud tanan. Everything happens for a reason, and you will be okay. Very nice words. Hopefully, madungog sa tanan nga mga nursing students, ug sa tanan nga mga estudyante, because tanan nga mga estudyante sa CMU are also struggling academically and financially as well. So I hope nga laban lang sungag mga CMU ones. Wala na tayong oras. Salamat kaayo kauban nato again usa ka first year
First year pa lang ni ha, abi nilang fourth year ka. Hala, first year Yes, pa the ko. last time nga akong niingon sila nga, hala ma'am, abi mo fourth year to, maay man kay mga istorya ma'am. First year pa ko. Daghan kog na istorya nga mga students nga nakadungog atong interview, same og comment, abi nilang fourth year ka. She's still first year, guys. She is still first First year year pa po, bago nursing na po student sa Central Mindanao University, si Josephine Regalado. And kini na lamang si LG Iman Aninayon. Daghang salamat ug maayong hapon kanatong tanan. Bye-bye!